Hello mga higala, welcome to my vlog. Mao ni among spring water diri mga higala. Akong mga pag-umangkon na ang isa man nagligo, ang isa naglimpyo pa sa iyahang kuan. Unsa man imong limpyuhan kuya? Mga buutan kay mga bata diri Sila ra gyud ay maglimpyo sa ilahang galon. Sayo kay mi diri karon kay kuha mig tubig para imnonon. Ang isa man nagligo, ang isa naglimpyo pa. Mo na mang spring water. Nature spring. Unya mao ni amo ang paligid diri among dan. Manhi pataas. Ila 10% na lang. Mao ni amo ang daghan kay kakuhaan diri og kanang mga lawg sa baka, lawg sa kabaw. Diri amo ang bato nga kuan. Batong bantilis. Muna siya ang batong bantilis. Tapay isa ka batong bantilis. So inig kagabi mga higala ang kanang spring diha ibutang diha sa pasong kay haron mapundo ang tubig. Sayo pa kay minu wala pa alas 5 pasado pa mini ari diri. Pero sayo na kay nangaligo na ni sila. Sige, update ta para igsakan ako sa tumoy. Sige, nara akong pag-umangkon. So mamauli na mi kay manamig sahod sa mo ang imno nun. Waton sana mo kadiyot ang isa. La, tugnaw pa kaysa na no? Tugnaw pa kayo. Niya ang basura. Hala, uy, grabe kay sila. Ang basura no, gikatag lang taon nila diri. Niya, naara ba dyan basurahan? Ila dyan gilabay diri. Wala kaluoy sa tas kong paumangkon. Manglimpyo taon ko na sila. So naara mo ang spring water. Para dai gibalhin na niya ang kuan amo ang sandayong iha nang gibalhin. So mutangas nami. Tangas nami sa mo ang padung nami uli Tikay. Mga fresh kaya mo ang mga kuan dari. Lubot na ko. So nakadungog na mo arong pingog, langgam. Naay buntog rong isa no? Ako kukro niya katong ana ba? Buntog. Goy, kakimba. Nira ha. Agoy. Nira kuya. Ayaw. Kutas kayo. Wala na. Nagyan madala. Tiguang na. Lawom kayo dito.
Agoy. Okay. Una ko yakaw. So na miss tumoy. Okay. Hoy, waning. Oh. Na Rose? Ambot ka. Kahapon pa to gidala diha ba? Ah. Doa ba sa inyo? Nag-uos ko sa inyo. Ano po? So na anak gusto mo yung mga higala agoy. Tiguang nagitaos man ay. Adto. Nara mong kabaw. Lah. Mukuan ko kay manggukod ra ba ni siya. Dito kay ni siya ba kabawa. So ako may agaw diha. Tara mong balay. Bungtod. Bungtod. Nya, torang dagat. Dagat na dito. Bungtod na po diri. Agoy, ikutasan ito sa manang sa kuan eh. Tangas, so na maanad. So naabot na ko mga higala, daghan kayong salamat. Gika na gitang kustabay nakasag-ob na gyud ko pero na kami tubig diri. Ang imnuno na mo dito lang jud na mo kuhaon sa tubod. Daghang salamat. Bye.